Hello guys! Welcome back to Radio Vlog. It's another day na naman no, para sa atong content guys sa drama nga sa ng bakak Ikaw ang Tinuod. And we are now part guys, part 13. Og salamat nga pala no sa 87 views no sa part 12 guys, na-upload na to 10 days ago. So kung ano siya nga episode nyo madunggan guys, napulo ka episode, natibo good siya no. Tinibo na lang ni guys kay karon na pa man ko nakabakante god o busy man gud ko guys no, dahan ko gipang buhat. Og na-upload na nato no ang drama nga ang yawa nga gustong maanghel part 16. Og na-comment dito guys from Lazedo. Thank you so much Lazedo. Matod pa niya ang sumpay ko no sa ikaw na promise. Bitaw naghirapos na raban ni siya guys. Siguro last upload na nato ni siya nga guys no, finale na guro ni siya nga kaya nakita man gud nako nga na mga bagong drama dito. I take mo to ang police sa ikaw na. Litra o na 50. So diyan na guys ang drama again. This is Tanang Bakak Ikaw ang Tinuod no, kay busy po guys. And I'm left here. Ikaw ang mo inom? Uy, dili intawon ako, oy! Kun mao. Si kinsay mo inom niya ng bino? Sila Sara! Unsa? Si Sarah? Kung nganong mo inuman siya? Ay, si Jala may pangutan, amam! Ay, basig, desperado! Unsa? Desperado? O nganong desperado man siya, ha? Lucy? Ay, ang makatubag lagi di ana, ma'am! Mao si Day Sara! Hain siya? Tuwa sa Lord! Nagsigi og hangad sa buwan! Og nag-ihap sa mga bituon! Unsa? Hello, Mom. Nganon? Ang unsa mi? Gisugo ni mo si Lucy og bino? Yes, mi. Gusto ko mo inom. Og bino gyud. Yes, Mommy. May problema ba? Ay, iha. Yanong bino man. Hard ka na. Beer lang. Mommy, ganahan kong bino. Gitog na ako. Milagro, God. O gano'ng mag-inom ka man, hmm? Kondisyon ako nga mo inom karon. O gon sa hinungdan? Ganahan lang ko, mi. Desperada ka? What? Ako desperada? OMG, nga ko intaw nga madesperada ko. Mao may sulti ni Lucy, God. Nga ba sinog desperada ka? Naunsa ka, Lucy? Pataka ka man nagsulti? O siya desperada? Nga nagutong madesperada man ko? Ikaw ra kayo makatubag ni Ana, Day Sara. Come on, tell me, iha. Nag-uol ka pa nga. May pahawa si Piolo? Oh, shit. Why should I, Mommy? Siya na lang yun? Are you sure? Yes, Mom. Nga ganito mag-uol taon ko. Mag-uol ko nga ni hawa siya. Never know. Lagi, ha? Don't worry, Mommy. Very good. Just remember, iha. Never sa atong kaliwat nga muhilak ta tungod lang sa lalaki. Kay kita ang mupahilak og lalaki, og dili kita ang muhilak. Yes, Mom. We are a beauty pageant title holder. Correct? Yes, Mommy. Niya na to ang kagwapa. Beauty and brain. Unya magutag lalaki? Never. Yes, Mommy. Sure mo, Ma'am Imelda? Nga do, Lucy. Nagduda ka?
Just asking. Oh, nag-English pa. Hala, wala ba'y gipili ning gugma? Kung pahilakon ka, ana, muhilak dugay. Ah, Lucy. Dili ka na mahitabo ka na mo. Dili kayod. Ang lalaki ang muluhod ka na mo. O dili kami. Okay na. Naman yung taon ni Ilis by Pilo day. Ay, tabang lang taniya, eh. Tanaw na ko ni mo ba? Ay, di sa yung ate ha. Abi ba tuo ka kaya tika. Kay, Mura yung kakasawa nagatima taon ni by Pilo. amawag ni mo yung Lagi mura kakasawa lagi. Nagatiman si Mumbana. Tabang na ning ako, eh. Lagi. Paminaw na ko ba yung mahawasan sa by Pilo ba? Mata na sa kauwa ba? Kaya. Kung may bawa na siya nga, giunsa ka niya pagatiman. Ha? Kamawa na? Ikaw may nagsapo? Nagugas si sinuka? Ikaw yung nagili sa brief. Gili sa brief? Wa. Kawawa na. Wida. Day. Paano ba? Doon na ako ilang pangutahan, di ba? Tugaan lang yun, tugaan lang. Nga naman, nasabi akong itugan mo. Sabi ni mo, kung nang sobra ka sa kahubog, anong style lang. Takal ka pangihi. Ha? Lagi. Basi nung naitabo sa may pulo, ha? Oo, kumingon. Pero basi naitabo ba? Ang tinuod, ubi to buloy. Ni aksyon na unta to siya. Tinigil sa kong atubangan. Unsa? Nako! DXDC R Isdastro? Ha? Tinuhod ka nila? Isdastro? Oh, lagi, pero ayaw siyang sultihi ha, buloy. Tinuhod ka? Ha? Bida. Nahidayon ka day, ha? Niabligid siya taon ang gobernador sa bintana. O niya, ni gawas ang gobernador na eh. Wa di gawas, uy. Sure na Ubulasad ka. O saan ni gawas, mayor? Wa lagi, napugngan man ako. Moto, akong gidasya si R. Gikap, di mo, probida. Ipugngan ako iyang kamot. Ah, kamot eh. Padayoin. Di ba? Basig mawal ka, masulti na ko, ha? Wa lagi, promise. Unsa lagi nakita, di mo? Unsa ka size? Medium, extra large, XL, double XL, o triple XL, ha? Agabiha, good. Hagawa, gini mong utok. Uy, wa ko'y nakita, uy, Sure wa. ba? Sure Wa ka? lagi, wa. Sure ka? Wa ko'y nakita, lagi, wa. As in, wa. Bantay, kalabiyuluha, kining mata ni Mawar ka rin. Uy, ayo, anak buloy. Uy, malain niya si Piolo. Ako rin Ayaw, diskarte. isulti. Ako rin bahala na. Buloy, sad. Uy. Sige na, tuog na. Kaya matuog na sa ko. Tupad ang doha. Sige, uy, matuog na sad ko. Sige. Oy, psst. Nga naman. Nagbuha lang ito mo nakita. Taong kang pulo. Anong guha to? Hala, dili ka mo to, no? Hanggaw kay kagnaong. Wa ko'y nakita, uy. Wa. Ate! Ay, salamat. Nagahigda na gyud ko. Kanina pa kay kong katugon. Pero lisod man sad nga biyaan si Piolo. Hansaon palabi manguskukma. Usahay makalibog ning pagbati. Usahay malipay ka. Usahay sad mahugno ang imong kaugalingon. Luoy. Luoy kit si Piolo. Wagid lang tingali siya maka-adjust sa kinaiya ni Sarah. Maldita manggwit. Mausabon kay kunahuna. Dali kay mahiubos. Gamay lang diferensya. Moingkri dayon. Unya,
gusto na yung mupasuya. Muna pag malipay siya nga maguol ang iyang sungugon nga tao. Sama kang Piolo. Nahanap pagayos pa Piolo na. Red lips kining kanahang dako na. May mong supsupon. Pero, sus, ugman eh. Ipagho ni sa kauwawa. Pero sao taman. Sugos gugma mo kaya ba? Uy. Ngitaglain ay. Beda niyo. Huwag ko nang hinungdan sa mga problema, babae. Ang babae, po'y tambala na. Mao nga ako, never, probeda. Degyo kong magpatuntog ugma. Kini ako, gubig-gubig lang. O na diya, ibog-ibog, pero seryoso ko gugma dong ka. Katawaan lang ta. Unya, kung mayabag ka sa gugma, king minyo ka. Ay para nimo, ang babae nga mo pakaslan, maurang pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Pero ining makaasawa na ka, tang-tang pila ka tuig. Uy, pagkadagan og puti kay glukon-lukon, nindot kay lubot, ngay mong makitaan, pero awan na, liso na ka, kay hinikta na mga kaminyoon. Mga ako, magpabilin kong ulitaw. Let them suffer. Di ko magminyo. Di ko magminyo. Hikog ng kaminyoon. Ipis pa, Lucy. Naipis pa. Shala, nagkanguhal naman ka, day sara. Sakto na intawo, no? Ay. Ingnan ti ka ang ipis pa. Bayon ti ka rin yung baso ron. Gusto ka? Bayon ti ka. May kay, hinanaw kong sinik. Hala kung wala pa, bukol ning agtang ka. Kalihay ka ay. Ay, lihay yun! Naunsa ka man intawan! Unsa man itong gilabay ni mo, dili ba? Baso man to? Paan pa to? Sawon ko to? Pero baso, baso, buak noon! Abtik yung ka day, Lucida. Maginabtik yun, day sara! Dili ka magpadala sa gibating makayabag! Lucy, Ikaw, Tezara, naibawa ko ay, nga hapit ka na ibanla sa pagbating na kanang pagbating makayabag. Lucy, Kasabot ko, guol ka, kay wa na ang imong mahal nga mao si Piolo. unsa? Yabag ka? Ako mag-ool ko? Never! Oh, come on! Gilitok sa imong dila. Wa ka maguol. Never kang maguol. Pirong imong kasing-kasing. Oy, ang tinuod. Nagpangita kang Piolo. Lucy! Ikaw, Tessera, naibawa ko ay, nga hapit na ibanla sa pagbating na kanang pagbating makayahabag. Lucy! Nasabot ko, guol ka. Ay, wa na ang imong mahal nga mao si Piolo. Unsa? Yabag ka? Ako mag-ool ko? Never! Oh, come on. Gilitok sa imong dila. Wa ka maguol. Never kang maguol. Pirong imong kasing-kasing. Oy, ang tinuod. Nagpangita kang Piolo. Lucy! Ina kong bakak. Nga dili tinuod ang akong gisulti day. Ikaw yung pataka kalagyot. Bebe,
ipisi ko kay gusto pa ko mainom. Sige na. No, sige, ipisan di ka. Kay karong taod-taod. Mutukan ka nas matuod. Unsa? Maunay ginaingon. Nga in vino veritas. Ha, diha sabihin ko no, mugawas ang matuod. Hanggaw gyud ka. Ipis na. Okay na isa na. Ipisan ta ka. Alauna na intawan pasado sa kaadlawon. Hapit na mag-alas 2. Hadlok makala oras. Sikid sat-sat. Piupak, uyaak. Wow! Ilab-ilab ka ha? Sa ilab-ilab. Hala, bali-bali kag inistoryahan ba? Lucy. Kinsa ka? Lucy? Oy. Mami Melda. Ikaw niya ini. Nahubog ka? Nitabang lang kong inom para daling mahurat. Huwag niya na si Sarah. Misandig na lang sa sofa. Nakatulog na siya, ma'am. Daghan kay ni siya na inom? Ikaw, rapod. Nakatulog na. Huwag ako, matulog na po ko. Tutugan ako. Naglibog ko, Lucy. Nganong gikanahan man siya og inom, ha? Kondisyon lang yung tingali, ma'am. O ikaw? Sige na. Katog na. Ari, laman-laman ko matulog, dire. Paputan ako sa sarang magkamata. Dili na ko siya biyaan, ma'am. Nahala, sige, bantay siya kay matug na ko. Yes, ma'am. Saan marurasa? Happy na maglasiti sa buntag. Iyay, resulta na. Laban ako ng oras. Hindi ka pa kung mag-duty yan. Force leave na lang ko. Kahawa ang asong kuto-kuto eh. Pahingihigabog sa baos tinuma. Hello guys! Ah. Usa na guys! Usa siya guys! Nahin mo lang lungtod guys! Rubita no? Bye, boy. Usa na ka? Ha? Mata na ka? Labanan da, labanan. Labanan mo na diha. Labanan yun. Grabe kayo. May gani kay nagkasuod pa ko rin, no? Nung dogo mo dito mo sa rooftop. Maruwan ako magkamat mo nga nakabot ko rin. Ay, porbita. Ay, tinood na ba eh. Ay, kakibaw to. Murag kagyag bagyo. Totally blackout juga. Grabe kayo. Murag maawit tingali na. Pero nganong nakabot ko rin? Tabangan ka naman rin eh. Tabangan. Kasi nagtabang niyo. Si Raisa mi. Si Risa. Oo, to, no? Kami man ito nag-uban si Risa. Ay, naman sa si Risa mi ni Uno. Naman ito sa rooftop. Mao ba? Oo. Wagi ka niya biyahe dito taon. Wah, nga sa. Ikugan ako eh. Oh, siya pag trapo si Musiluka. Ha? Oh. Ngano rin? Nagsuka rin ako. Suka oy. Biday. Suka oy. Mga si trapo taon oy. Mga wasan. Nahugasan na gini mong sinuka dito sa taas. Nahugasan gini. Ginoo ko taon pagkabuha nga diri. Si Risa, trapo ni mo tanan. Balingit ni mong simod taon. Loy kay ka. Sam sa? O lagi eh. Ha? Si Risa mo ni Uno ni mo. May nitapon ako. Nitabang ni mo tanan. Tabang ni mo. Pahingo din sa kwarto. May nitabang ni mo paslak. Pasan. Di paslakan. Pasan. As kabuha nga. Lagi. Sus. Ay, Siya na pasan ni mo pa doon sa kwarto. mao ba? Mauna. Uy, sunod ba? Ay, lagi. Kuya, okay na. Ay, pa-blackout ba? Ubog-ubog ka. Tungod sa babae, ay, pa-blackout. Ha? Kagwapo ni mo. Noon sa kayo. Ubog-ubog ka.
Tino. Kay, dalayo ka niya? Mao nang naghupo ka? Tungod kay wa siya ay respeto ni mo? Idayaw anay. Pulihin na? Pulihan. Puli! Risa? Huh? Si Risa? Oh? Siya may puli, Sara? Bay puli. Kaya, mao na suggestion ako. O, asa ron si Risa bay? Tas kwarto. Natugtong naghubo. Tas kwarto eh. Ako siguro, trabaho na to. Mao ba? Unsa di trabaho na niya? Kuan, trabaho na niya, bro. Promo girl, siguro na siya. Promo girl. Oh, promo girl sa usa ka beauty product ba? Okay. Wa nga eh. Oh, wala nang kikalibutan gabi, pait. Wala lagi. Blackout ko, blackout. Oh, kaya mong ginom ko no, why size, why make, dito ni mong ginom. Maog yan. Pawong yun ka. Wala lagi, paong ko. Hihim na gali sa tubangan niya. Unsa? Ay, unsa niya ay. Unsa sulti mo? Hindi ka tubangan. Tarong bayo, buang ko taon ni mo. Tinuod lagi na. Ayaw na bay. Kita taga siutis si Madog. Ayaw na bay. Mari sulti risan, unsa. Buang nga gud. Mo na gibuhat ako? O, lagi! Balhin ko bay. Unsa? Balhin ko puyo. Unsa sa Belinan mo, asa ka Belin? Balhin ko puyo, mangita ko laing kabangan. Unsa? Nayabag ka diha, dong. Wow ka bay. Bila isus ginoo ko taon eh. Alam mo, Unang gabi mao na akong nabuhat. Sus paita. Marbida, kaya ipagdali-dali kay Maton Risa. Wa madayon na imong papangisip sa iyang atubangan taon kay gipugngan mo yang kabot. Gipugngan niya imong kamot kuno. Og, nadakan niya CR. Gipungan ang akong Imong kamot, dili ang imong kuan, ha? Ang imong kamot. Daka CR niya. Mo ni sulti niya. kagid. Ngita ko kabalhinan ba yun? Iyo, ano gun kayo? Iyo, kay sus, unya tabalin ni Guman. Mangita taglaing. Paudin ano, naon sa mugita. Maglain nga ni, ano man din eh. Diri lang to! Lucy, hain naman si Sarah. Ay, nasa yung kwarto. Tulog pa. O saan di mong orasan na to, ha? Kapit naman to alas 3 sa kaadlawan. Nya, nahubog. Ala, mangutana. Basta mo inom gani. Ang resulta, hubog gayon, madam. Unsa man, magisumbong ba siya ni mo, Lucy? Taas kaayo og pride. Kaya nga naman. Kasabot man ko ba? Uul na siya nga nawala si Piolo. Unsa? Uy, Lucy, ayaw gyud magsultig sama ni anak. Dili mi ingon anak nga klasiyas pagkababay. Dili mi mo mohilak o mawagtangad miglaki kay naay nagalaki, Lucy. Tingali para nimo, ma'am. Pero para na ako sa kung tanaw kang day Sara. Gimingaw man ni Piolo. Unsa? Iha, Sarah, bangon. Sarah. Iha, Sarah. Hey. Bangon una. Magsulti. Mukha pa kay kumi, matog pa ko. Magsulti una ta. Mami, niya, nagkod. Matog pa ko. Sarah. Sulti, hilagod ko. Gimingaw ka ni Piolo? May nga nugod taon. Ingon ana na lang gyud ko kabarato nga pagkababay. Nga nugod taon. Gusto kong maklaro. Bahala sa buhay niya. Wa ko'y labot niya. Good morning.
Liz. Hi. Mga una ta, na ako'y lamian kaayong tinuwa. Ako'y nagluto. Higop sa init ka sabaw aron mabalik ang kabaskog sa imong lawas. Pahuwas pa. Ha? Andali na. Ayaw pa da sa gibati, uy. Kaon. Magpakaligon ka. Aron kung magkabalik mo ni Sarah, syempre, gwapo gihapon. Risa. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Na ako'y lamian kaayong tinuwa, ako'y nagluto. Higop sa init nga sabaw aron mabalik ang kabaskog sa imong lawas. Pahuwas pa. Ha? Andali na. Ayaw pa da sa gibati, uy. Kaon. Magpakaligon ka. Aron kung magkabalik mo ni Sarah, syempre, gwapo gihapon. Risa. Human na ba yaw kaon si Buloy? Mao ba? Oh, bay! Alin na. Ay, naara ay. All miyos ni Duwa, bay! Kaya, donay na mo mga mouse kayo. Ano bitong gitawag, karong pino kay isda nga gitawag sa probinsya o nagubdub. Aha. Pus ang limosito, pus ang sili, higop sa patinuwa, init kayo, sup matas mamsa, talamia. Miya bayis numero 16. Pero sugan ako, probiyag, probiyag. Gutom kong samuta. Dali na. Kung di gutom na kadali na kaon na ta, dali na. Pero, kuan. Dali na lagi. Kadit ha, kay sukaran ta ka ha. Ay. O nga, so mo, isukaran mo ka, tuktukan yun. Lugos ko, makatanaw na uwaw ko, bay. Uwag taon nun, sa uwag ka ha. Bida, uwag ko atong kay hikas tubangan niya. Ay, bida, balik-balikan na, bay. Sabi mo, Ay kaso laki ko ta. Nga, ano ba uwa mo ta dito mga uwa, magpisot ka. Pink magigay na, mura na nagibutang ang crayon lang pink. buang binimoy. Bida, sige na ano ta dito? Uwaw ko, bay. Hey, uwaw na rin. Hindi ka mga ubanan, tika, dali. Oo, ka na, mayo pa. Buloy, Okay. kaon balik. Ayo, marug-barug lang ko na rin. Kaya marug pagka, sige kung naong kaon, magbalik. Marug-barug lang ko. Okay, lumanggo dali ka balik. Ako lang yung ubanan ako kamigo taon. Kaya mauwaw lagi kong taon siya. Uy, hala ha. Ayaw ka uwaw, uy, Mr. King. Ay, ito na. Gyagdan ka sa first runner-up. Oo, bay. Sige, dungan ta. Okay na. Marag pati gina. Ay, sige. Kao lang mo diya kay maglili ko. Ay, maglili ko. Mag-ilis ko ha. Ang report ko sa office. Ako lagi po ito may boss kunsihal nga. First level ka, okay? Paliw lang ko, bay, buloy. Ako rin pala. Ilis ako. Kaon day sara, oy. Kay mapas mo ka. Wa pa ko gutom, Lucy. Hala, nakainom ka ra ba? Nga naman dag nakainom. Guto man na. O ikaw, gigutom ka man ka, lamoy lagi mo. Kanang day sara. Ayaw pud pagsigig sapot. Kay baw ka? Mawag tang gayud ang imong beauty. Lucy. Pwede ba? Dili lang ko nimo samukon. Ay, madis gwapa magugkaan na inday sara, gwat. Pasagdi ko. No, sige, okay. Ikaw, gwat. Ikaw bahala. Tagain na lang hinon kog tubig ni. Kanang bugnaw. Okay. Magkuha ko. Makalakot. Iha, Oh. Mom, kumusta ka naman? buhi pa, Mom. Ano mo ka? Mura man kagway kalipay, huh? Wa lang sa kondisyon, Mommy. Ugol sa bahinongdan, huh? Samo kay tis Robin. Sa panawag. Oh, mao ba? Abi ko
imong gisugot na si Robin? Wa, uy. Wala ka magbutang og reserba? Mommy, Gisultihan ta na ka, dili ba? Nga panahon sa akong pagkadaga, iha. Kinahanglan nga aduna gayud kay reserba. Para in case mawa ang usa, naa kay ikapuli. Dili ba? Sama sa nahitabo kanimo karon. Nawa si Piolo. So, at least man lang unta. Kung gisugot pa nimo si Robin, dili ka unta mabakanti. Ug magmalipayon ka unta. Mommy. Iha. Inom dumi kini kanunay. Mubura ang atong kinabuhi. So make use of it. If possible, matag segundo, matag minuto, matag oras, angay kang magmalipayon. Dili ka magpada sa problema. Ilabi na sa love affair. Ayaw palabi og seryoso sa relasyon. Take it easy. Smile. Pahiyom. Katawa. Ayaw pagsigi og mugtok. Kay mo kanay makaguba sa imong adlaw, iha. Problema? Oh no. Dili ka magpadani, ana. Enjoy life. Enjoy to the fullest. Don't worry, Mom. I can handle. Dapat lang. Mommy, pwede ba yung biyaan ng una ko nimo? Gusto lang una ako ma-relax. Oh, okay. Okay, iha. No problem. Basta di man nilang kiniha. Ang imong mami Imelda. Dili gusto, iha. Nga makakita ka nimo nga magulanon. Gusto ko, happy ka. Thank you, Mom. Gamay talaga imong gikaon. Wa ka lang may isa kong giluto. Uy, lami kayo in fairness. Lami kayo. Pero tungulan tingnan rin siya itong nainom kagabi. Oo, mausad. Kining Unsa man, may isulti ka? blackout ko gabi, no? Anak gid na basta masubrahan. Riz. Siya gibuhat ako gabi. Aha? Nakasaba ko nimo. Oh, Piolo. Kung nakasaba ko, sorry ha. Sorry kid. No, wa ka makasa. Wa gyud. Sure? Wa lagi. Anas pa oh. Oh, salamat kayo. Hi guys! Ay, kuyawan ako nimo. Ay, buloy. Ay, bilo, bye. Bye, ato na ka, bye? Tulog ko. Dai, ato ko, ha? Sige. Ako na itong gitig sa seconds. Hindi ko makatungaron. Okay, pero kadiyo talaga, bye. Tuan ba, pananglit ba, nawag, tos Miss Queen Sarah, ba, niya mo tanak, asa ka. So, itubag na ko. Pangambot lang. Sure ka? O lagi, pangambot lang. Ingna, nga wag ka may bawag asa ko. Oo, niya, kaupan ka sa baho. Ingna nga, wala ko ni-report. Ano lang, simple. Sige, ako na batod. Sige rin ako. Teresa, Epsag di tao na pumigo tao na. Oh, buloy, uy. Day off masaro na ako. Okay, sige, batik, bye. Bye, arin ako, bye. Para yun, bye, Baloy. Basig siya ninawag. Ay, si Robin di ay. Hello, Robin? Hey, darling! Yes. May tuyo ka? Manuri ta. Manuroy? Asa? Mga tuta sa ating problema. And Siraw Garden. Kuan ra ba? Kining... Be happy. Ayaw ka goal. Unsa? Gisultihan ko ni mami nimo nga not in the mood ka.
So, manuloy ta. Aron ma-enjoy ka. Okay? And go with me, Sarah. And rest assured, you will enjoy. Okay? So come on, darling. Cheer up. Let's enjoy. Okay? In 20 minutes, naan ako. Okay? I love you, Sarah. I love you. And I'm left here. Manuroy, asa? Mga tuta sa ating Poloblea. And Siraw Garden. Kuan ra ba? Kining... Be happy. Ayaw ka goal. Unsa? Gisultihan ko ni mami nimo nga not in the mood ka. So, manuloy ta. Aron ma-enjoy ka. Okay? And go with me, Sarah. And rest assured, you will enjoy. Okay? So come on, darling. Cheer up. Let's enjoy. Okay? In 20 minutes, naan ako. Okay? I love you, Sarah. I love you. Okay. Sige, makuyog ko nimo. Yes! Yes! Thank you, Sarah. Thank you. Okay? Muana na ko. Bye! Makuyog ko niya. Lingawon ko na lang akong kaugalingon. Ay, day Sara! Alayamat rakod! Kasi sibaya ni mo ay! Nag-short ka magmaong! Og may gisi-gisi dapit sa atubangan! Oso naman ni Ron. Hala, may gisi ra ba dapit sa imong bugan? Wani kaso karon Lucy. Wala na, awa ba ko ingon ana, pero wala na ko isulod. Ay, asa di ay ka? Nagkawo ka man? O nya, nagabit-bit ka sa imong sunglasses. Asa di ka, day? Mosoroy ko. Shalan, musuroy ka? Mosoroy ko. Aka na! Labing maayo na oy, nga musuroy ka. Dili ka magmukmuk sa imong kwarto. Enjoy gayon! Kinsay, kuyog ni mo, ha? Of course, si Robin. Shalan! Si Ruben! Oh, siya. Hala, better watch out, day Sara! Okay nga naman. Tanaw na ko anong Ruben! Murag, manyakis! Unsa? Tanaw gina ko anong tawhana, manyakis! Ayaw intawan pa kumpiyansa, ha? Salamat sa paghinumdum, Lucy. Pero, day, kadiyot lang lamang, day Sara! Nga no? Ay, unsa man, kanang bugto na gyud mo ni Piola? Ayaw paghisgot niya. Ha? Dili ko gusto nga makabati pa siyang pangan. Nahala! Sorry lang nga. Naghisgot ko ni Piolo, Abo ang kamantingali. ha? Gainganti ka nga, dili ko gusto nga makadungog pa siyang pangan. Imo naman hinong gilitok og balik. Sorry, day Sara. Oh, ay, sorry, guwan. Nana si Robin. Diya ka na. Amping, day! Piligrog madisgrasyas, day Zara kang Ruben! Tuwa niya. Nagkasakay na si Sarah, kauban si Robin. Oh, very good. Gusto ko nga magmalipayo ng akong anak. Ma'am Imelda! Lucy. Nga no? Murag tanaw na kung malipayon ka? Ay, nga na bang nagalantaw ka man sa bintana? Oh, tinuod ka na, Lucy. Tungod kay nakita na ako nga miangkas na si Sarah kang Robin. Mau ba? Wala ka kuyawi nga ni Kuyog si Day Sara kang Ruben?
Unsa? O nga nung kuyawan man ko? Ay, tingali madisgrasya ang pagkababae ni Daysara sa mga kamot ni Ruben. Lucy, wa ta kahatag yung katungod nga manghilabot sa mga kalihukan nako og sa akong anak. Sorry, Ma'am Imelda. Us ayaw pagpataka og buka ni anang imong baba. Gusto ko lang nga magmalipayo ng akong anak. Robin, pwedeng mo agyo na tag 7-Eleven? May paliton ka? Yes. Okay, sige. By 7-Eleven sa unahan. Palihog lang. Upad kong iced coffee, good? Okay, no problem. Pilari dong. Dahil presyo ito bangan siya, tanawa lang. Tiyak. Nabindising ko na, tanawa. Dira. Ito, sir. Kaya lang. Ano, sir? Okay, Sarah, sige na. Magpili na. Uy, Okay, kung sa gusto ni mo. bangang sa ilong. Iced coffee kung gusto. Pero Sarah, purbita mo. Aming adlaw, Miss Queen. Baloy? Malit sa di ay mo? Baloy. Sige, sa kita nga ni mo. Si Buloy ko. Buloy ki. Aka ko miduling roots up. Oh, Buloy ki, roots up. Buloy ki. Bati ang nga ni mo eh. Ay, bita. Sorry ha. Balintanon magod ko. Labi na sa mga tao nga dili importante. Mau ba? Parehas data? Hakit sa tingani mo? What? First runner-up, Mr. King, waka kaila? Oh. I'm Ruben. Stilan mo ang nga sa ginako eh. Di kay ko hinumduman ng mga taong di importante ka ng mga first runner-up. Mura di kay na importante para nako. Unsa. Pagtarong ha. Sir, kalma lang mo, sir. Ano na? Anong pag-away diri? Ibadlong na ni murag tingog kwak-kwak ko. Pati agtingog ang tawhana. Okay ra daw, may problema dong. Ay hadlok dong. Misara. Una lang ko ninyo ha, kadiyot ha. Una Sige, padayon lang, Baloy. Thank you. Pero dako na yun sila na. Di lang kong larga. Bitsuhan ako sila. Ang gawas na. Akong cellphone. Kini. Ready, get set, go. Video na yun. Ay, si. Gunit pang Ruben, probida. Gunit Ruben eh. Agbahayan pas Misara. Uy, ba't pa ng Ruben? Ay na yung bota. Patay ka din pagpati niya kang may piulo na. Gibanla sigos kalibot si may piulo. Kadiyot lang, Robin. Ha? Ano man? Uwa mo largas si Baloy. Na ang kotse nga inggi maneho. Ha? Kadiyot lang. May toyo lang ko niya. Unsa kahit tuyo kang bulay? Si Sarah. Bilihan ako. Day, Sarah. Say ato, day. Mangutan na lang ko. Asa si Piolo ron? Kuan, kaning wa ko kibaw?
Kauban mo sa trabaho, dali ba? Oo, pero ano siya itong mas trabaho, day? Unsa? Ang palayo na siguro to. Asa siya? Oo, man nagsulti taon, asa to siya. Basta, murag, napalayo to siya. Aron ba taon matambala na masakit nga kasinatian siyang gugma. Buloy. Di tingali madawat niya, day nga. Napakiya siya ni mo. Hindi, Sara. Buloy. Og karon sa sumpay nga atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Oh, okay, si Sara. Bilihan ako. Day, Sara. Say ato, day. Mangutan na lang ko. Asa si Piolo ron? Kuan, kaning, wa ko kibaw? Kauban mo sa trabaho, dali ba? Oo, pero ano siya itong mas trabaho, day? Unsa? Ang palayo na siguro to. Asa siya? Oo, man nagsulti taon, asa to siya. Basta, murag, napalayo to siya. Aron ba taon matambala na masakit nga kasinatian siyang gugma. Buloy. Di tingali madawat niya, day nga. Napakiya siya ni mo. Hindi, Sara. Buloy. Sorry ha, pero maulay na ipagtuon ako ba? Kung makita man gani mo, palihog kog ingon niya. Hanggaw siya. Oh. Buang siya. Biha sa nimo di, sakitan pa nimo, panganlan pa nimo, di maayos ba Piolo? Basta mo ka na imong isulti niya. Okay day, sige. Makita mi. Sultihan ako nga, nangita ka niya. Kuyo mo Robin. Sulti. Diha ka na. Palayo na eh. Piha. Mura man og tao ang iyang gisultihan nga taong way kasing-kasing di kay bao masakitan. Kinumdum ng tas kantang Victoro aning kalagiya. Kasakit mo gugma. Dili ka masabot. Gisakit mo ako sa paghigugma ko. Unsaon ko na lamang nga maako ka. Ang gugma mo ka na ko. O ginasimba ko. Kapait di ba'y Piolo? Gitamay lang in taon. Pait la klase sa babay. Kung mao'y pangasawon. Pait! Unsay imong tuyo kang buloy? Nangutan na lang ko. Kung hain na si Piolo. Mao ba? Unya, unsay tubag? Nagpalayo man ka na. Uy. Mao ba? Labing siguro. Tuwa na to sa laing babae. Tingali. Dili man gito kasaligan tawhana god. Tanaw na ko atong Piolo, no? Dukirok ito babae. Unsay dukirok? Kanagong ibug-ibugon ba? Bisikin sang babae, kaibgan. Dili ba kontento sa usalang ka babae? Paong Sara, may queen. Luay kay ka. Kaya nagpadayong ka sa imong relasyon kaniya. Mong luoy kay ka. Mao ba? Anyway, adto na ta. Nga naman ka? Ihatod ko sa amo. Ha? Nga naman? Murag dilabad ang akong Ha? Pero Sara? Kung dili ka mo hatod, magtaksi na lang ko. Sige. Diha na ka. No, Sara.
Ay, sir! Sir! Ahak na lang. Ayun, samning bayahan na eh. Kalit malag-usab ang desisyon. Hey, Sarah! Wait, my queen! Ihatod ka sa inyo! Biya saray. O giapas Rubin eh. Ano nga? Glali sila. At na, yan ka subalik. Huh? Asa ka to sila eh? Asa sila paingon? Hoy, ay pagsikik hinuktok, uy. Uy. Okay naman, Risa. Okay ra. Nahibaw na ko. Nagsikag ko na niya sa... Wa ba ya? Gusto ka? Tawagan ako si Sarah? Ha? Tawagan ako siya, aron ba magkasulti mo? Oo, ayaw. Ayaw lang. Nga naman. Para ba magbalik mo? Tawagan ako ha. Ayaw lang lagi. Ayaw lang. Ay, may nanawag ko. Basig si Sarah na. Oh, dili. Si Baybuli kining nanawag. Tubagon sa nako. Hello? Hello, Bay. Baybuloy? Bay, hello dia. Kita na ko sa Rubin. Sa? Na-video nga akong isa, hindi mo ha? Messenger lang, tanawa lang. Oh, okay. Salamat, bay. Okay, bye. Oh, nga naman ka. Nakinuktok na sad ka. Baybuloy itong nanawag. Nya? Nagsulti nga. Ako na nakita si Sarah o si Ruben nga nagkuyok. Mao pa? Doon na sa video nga yan ipada sa messenger. Okay, diara. Asa man. Sige, i-play ko, no? Kaliat. Oh, niya. Uy. Oh, si Sarah. Gikan sila sa 7-Eleven. Oh, giagbayan ni Ruben. Oo. Expected. Nya. Hot imundukan. Risa. Piolo. Oh, inom sa o. Inom og tubig. Salamat. Oh, Okay? salamat ha. Smile, uy. Dili pa katapusan sa kalibutan. Oo. Anak gid na. Laban lang. Laban lang. Ay, may nanawag na sad. Buloy gyapon. Hello, bay. Nawag mo ka. Balik. Oh, saman, kita niyo? Kita na ko, bay. Nakita na ko. Oh, ako lang isa, hindi mo. Aron di kayo nga makakunin mo ba? Salamat, bay. Salamat, bay. Magigsulti, nagigsulti pa na ako sa Arabay. Mau ba? Oo, muta na siya na ko, asa ka? Ano sabi kitubag ni mo? Akong itong sultihan nga, wag ko kibaw bay. Akong gingnan nga, wag ko kibaw. May instruction mo na ako, di ba? Ano sa may reaksyon niya? Ako siyang gisultihan nga. Malayo ka. Tungod kay, gisakitan kasi mo kasakit nga kasinatihan sa kugma. May noon. Niya, sa may reaksyon niya? Ano sa may insulti? Oh, mingon siya na ko nga. Okay, buloy. Kung makita mo, sulti siya. Buwang siya, hanggaw siya. O ba? Salamat, bay. Sige, bye. Huot na sa dandughanin mo. Kadiyat ha, kadiyat. Di ara, oh. Inom na sa og tubig. Aron maluag-luag ng dughanin mo. Sige na. Salamat kayo. Ay, amawas na ning buloy, uy. Nanawag pa cute.
Kadungo ka na kay no speaker man ako. Pero okay Mao lang. gani. Okay lang, okay lang. Okay lang. Ay, mas maayo pa no maglingaw-lingaw ta. Lingaw-lingaw. Manayaw ta. Ha? Manayaw ta. Manayaw? Kadiyan, patukar ko ha, sa akong cellphone. Oh, so may imong ipatukar. Oscar. Sa si Oscar. Dali ba, barog? Okay. Sige na, barog na ba? Natapad ta, oh. Oh, so may buhaton ta. Manayaw gani. Patukar ko ha. Unya, at the same time, mag-video ta. Mura pag mag-TikTok ta ba? Okay. Sige. Standby ha. Dere ba ko kamao? Basta kay sunda lang ko, okay? Sige. I-play na ako ha. Okay. Okay. Go. Ana. Okay. Oh. So may imong ipatukar. Oscar. Si Oscar. Dali ba, barog? Okay. Sige na, barog na ba? Natapad ta, oh. Oh, so may buhaton ta. Manayaw gani. Patukar ko ha. Unya, at the same time, mag-video ta. Mura pag mag-TikTok ta ba? Okay. Sige. Standby ha. Dere ba ko kamao? Basta kay sunda lang ko, okay? Sige. I-play na ako ha. Okay. Okay. Go. Ana. Okay. Oh. Go. Abuangan ni. Sige. Okay. Good. Okay. Okay. Hi. Guys, sa tuod ko na. Unya, okay na ha? Ahat talaga kong sayaw. Palahi ta, pero bila ka serious. Hangtod ga mas serious physical injury na gid ka. May malay ka mong sayaw, Risa. Ay, gamay, uy. Humo kay mong lawas. Really? O lagi. Nindot kay kantanawin na lihom na ka. Sabi di ay, mag-sure diya, uy. Honest pa. Ay, napay lain ra ba? Saan mo kanta ka? Dili ko kanta, ay, manayaw ta. Ay, sagling ko, halata pula na. May lain pa. Sayo pa kita? Ang saman? Oo, mana itong buhato ni nanay. Ang saman? Kuan, kanang bali-balihon, di kag sagpa. No, pesa pa sagpa. Lagi. Pero, di ta ka-igun, uy. Nya? Nya, ikaw, mubaso kag sagpa kunuhay na ako. Ana ha, sampulan ti ka ha. Sagpaon. Kana na, bali-balihog sagpa, samay ni. Nya, ako na akong magbali-bali, sad. Bali-bali, sad. Okay. Ana. Ana. Then, bawsad kunuhay ka na kog sagpa ko, no? Okay. Ani ni. Sige, go. Good. Okay. Ana ha. Okay. Sige. Ato na jud. Ready na. Okay. Una kong sagpa nimo. Okay. Okay, go. Bawas. Okay. Nya. Sige. Hataw. Akabuang. Okay. All right. Kana. Isa pa kabuk. Okay. Yes, kana. Okay. Yay! Di atas sa inyo. Oops. Sorry ha. It's okay, Sarah. And salamat sa paghatod. Bye. Shit! Kalit lang na usab ang iyong una.
Wa mi madayon pag-adto sa Temple of Leia ug sa Siraw Garden. Pagkay nambak bayana, oy. Wa may klaro ning among relasyon. Si Robin. Hello, iho. Tita, wa mi madayon. Ha? O say, wa madayon. Nausap ang unahon ni Sarah. Namalit na unta mi, pero kalit lang nausap ang iyang unahon na. Nagpatrog balik sa bahay. Kalit lang kunong milabad iyang o. Oh, mao ba? Ako nang gihatod. Oh, thank you, iho. Salamat kaayo. Okay, tita. Salamat sa pagsabot. Bye, iho. Gilabdan sa o si Sarah. Nauli di ay siya. Iha, nauli ka di ay? Yes, Mommy. Naunsa man ka? Okay ron. Gilabdan ka kuno sa imong o. Nanawag mo si Robin ako. Yes, me. Kung maudad unta ka sa doktor. Aha? Ayaw lang mi, uy. Dili pa tingali ko mamatay ini. Sarah? Ayaw ka na pagsulti og sama ni Ana? Mommy, relax ka lang. Mawara ni. Sigurado ka? Yes, me. Sige na, biyay lang una ko. Mapahuway ko. Pagtarong ba? Me, okay na lagi ko. Dili ko gusto masakit ka, iha. Nagkasabot ka? Dili ko gusto. Yes, me. Okay ra ko. Okay, sige. Aray na ko. Pumulakaw ko, ha? Nahibaw ka na kung asa ko. Go ahead, Mommy. Okay. Aray na ko. Bani. Sakit kaya ko. Uminom ko para sa tamol. Salamat, Lucy. Pa-check up ka sa doktor, day, oy? Mawara ni. Halalaban ang imong ulo? Oh, Lucy. Usahay ra ba? Basta magka-problema tas gugma, maglabay ka na tong ulo. Unsa? Pataka ka man lang, Lucy. Ala, tinuod bitaw na, day. Ka-experience ko din taong ko, ana. Ilabi na og magkabuwag sa imong uyab. Agway! Daghanag yung sakit na manggawas. Hilom, Lucy. Piolo, dawatan ni o. Sama na. Dragon fruit juice. Wow, ha?
Good for the heart ni. Oh, okay kayo. Inom tanay, basig matambalan ng kasing-kasing ta. Ana, cute. Dasig ba, dasig? Salamat kayo. Way sa pa yan. Pero ay, pasalamat, uy. Anya, unsa man, okay ra ka diri? Bilaan taon na ka ha, kay maligo ko. Oh, sige, okay rin. Okay. Sige, kaligo lang. Sige, excuse me, Piolo. Tinagad sa kay ko niya. Ningaw sa kong gamay. Pinagi kang Risa. Pero si Sarah, nagdako nagitingaling ilang relasyon ni Robin. Maginaw talang ko ka magbalipayon ka, Sarah. Oh, niya palagi ka diri. Oh, dala ko. Ay, dili kay iyahay mo dali sa rooftop ko. Mausad. Uy, kaligo na, uy. Ha? Gipaningot ra ba kagali na sa tong sayaw? Basta, no? Kaligo na. Oh, sige, pero, palit pa ko shampoo. Ayaw na. Nakoy extra. Oh? Yes, organic tong akong shampoo. Di ka kaspahon ato. Sure? Dali. Magwa pa ha. Oh, palit mo sa kong sabon. Ay, tuasay extra na kong sabon. Kato na lang. Oh, kumplito. Oh, syempre. Ikaw kay ko ni mo da. Ay, kaikog, uy. Dasigon ta ka. Aron dili ka makahuna ko naghikog. Risa? Oh, niya palagi ka diri. Oh, dala ko. Ay, dili kay iyahay mo dali sa rooftop ko. Mausad. Uy, kaligo na, uy. Ha? Gipaningot ra ba kagali na sa tong sayaw? Basta, no? Kaligo na. Oh, sige, pero, palit pa ko shampoo. Ayaw na. Nakoy extra. Oh? Yes, organic tong akong shampoo. Di ka kaspahon ato. Sure? Dali. Magwa pa ha. Oh, palit mo sa kong sabon. Ay, tuasay extra na kong sabon. Kato na lang. Oh, kumplito. Oh, syempre. Ikaw kay ko ni mo da. Ay, kaikog, uy. Dasigon ta ka. Aron dili ka makahuna ko naghikog. Risa? Ay, sorry. Sorry ha. Joke only. Oh, okay na. Why problema? Kuhaon sa nako ang sabon ng shampoo ha. Okay? Eh, ikaw ko biyaan na, eh. Ayaw, lagi anang kaikog lagi. Okay, salamat lang ko. Pero, maadto kinay ko tindahan, eh. Muadto ka nga naman. Oh, palit kong toothbrush o toothpaste. Naibaligya diri. Oh, nadari? Okay, kung maano, salamat din daw. Akong ihatod di mo ang sabon ng shampoo ha. Thank you. Riz, anong tingali ni? Oh, Riz. Diara imong shampoo ug sabon oh. Pila man ni? Gamitan na lang na uy. Bayaran ako, eh. Ayaw na lang lagi. Diha na lang na. Oh, sige, salamat, ani. Salamat, ha. Sige. Uy, ako din gihapit pod ang imong toothbrush o toothpaste nimo oh. Oh. Pila ni tanan? Gibayran ko na uy. Pila, uy, nung sa mga sige mo. Ripanante ka. Dili na lang lagi. Diha na lang na. Sige ha. Ato na ko. Thank you. Welcome.
Luis at baya si Piolo. Gisakitan siya maayo. Ilapi na sa gipadahan ni buloy nga video niya. Nagkuyog silang Sarah o Robin. Grabihan sang Sarah, eh. Duwa-duwaan man lang niyang mga lalaki. Sayo na kayong kalimutan. Loko palipak ay. Si Sarah ang nanawag. Tupakon ko pa ka sa... tupakon ko lang. Hello? Hello, Bash? Yes! Kumusta na ang beauty queen, uy? Okay ra. Ikaw? Okay na, sad. Kamusta ang love life na to? Na, loveless. Oh, are you sure? Yes, my queen. Sure na sure. Loveless kaayo. Ikaw? Parehas ta. Loveless. Don't tell me. Lagi. Wa na mi si Piolo. Oh, really? What happened ay ninyo? Hibaw na ka na ako. Basta di matuman ang akong gusto. Ilabi na kon. Linglahon ko. Oras nga dili mo tuman og saad. Maglagot ba agad ko. Mao pa? Kadto nag-abot na sa mall. Dito magsugod. Oo. Kung si Dugayan. Buwag na yun. Mao ba? Anya, kamo ni Robin? Way laro, oy. Ha? Unsay way laro? Wa man gyud ko'y feeling anang Robin good. Oh. Nakamarites magud ko nga kamo na kuno ni Robin. Unta. Pero, murag, way lami. Unsa? Meaning, wa mo'y relasyon? Murag doon na. Murag wa. Unsa? Sarah? Regarding nimo. Nag-iskot mo na ako? Oo, nahisgot me. Hasasad sa ilang relationship ni Robin. Oh, dako na sila, di ba? Way laro ilang relasyon, uy. Unsay way laro. Way klaro ilang relasyon. Nya, naghisgot sad minimo. Unya. Sulti siya nga naglagot siya nimo. Biday. Sa may kalagutan ako, sa nako niya. Unsa man kano? Ha? Naglagot kuno siya nimo tungod kay bakakon ka. Ay dako, ako'y bakakon. Di kuno ka mutuman og kanang di ka mutuman og oras. Grabe, sad. Pasabot na ako siya na eh. Dalangan, tungkol sa meeting, dugay na human. Di ka sabot-sabot na. Di lang ka nang iyang gikalagutan. Kuna pa day lain. Unsa man kano? Sobra kuno ka kabuutan. Ano? Mano yung sulti? Sobra kuno ka kabuutan. Unsa man ko na yung gusto? Gusto siya kuan tao nga Maginoo pero medyo bastos. Nga good. Mao na. Sulti pa siya, girip na ko siya. Grabe, ayaw lang sad uy. Ay, ginawa ko. Sa no? Magkasulti ang tagdimao. Tungod sa niya. Piolo. Abi ba na ako, sultihan di ka, Riz? Ako pagsabot ba? Usas labing gipangita tingali sa babae. Sa usa ka lalaki. Ang pagkabuutan gitingali, di ba? Bitaw. Tinuod na uy. Usagid na. Pero ibaw ka, Riz. Ang tao ba nga way gusto? Daghan ka nagkatarungan ay paggawas eh. Ang tao nga way gusto, daghan ka ay pasangil. Pero kung ang tinudanay nga nahigugman mo, di na makakita sa apan sa maong tao. Di ba? Wa kuno kay baruganan. Ako pa. Di ka kaantigong mubarog. Tao nga dili maantigong manalipod sa iyang pagbati. Kada kong binalian eh. Kung naman yung gibasol, siya may nagdaduan ako. Sa kong kasing-kasing, unya ako yung basulon. Di sa kuno ka mantigong magsalos. Layas kuno ka dayon. Sila yung nagpalayas na ako. Dili man ako.
sorry ha. Dili ni sa pagpadako sa inyong conflict ha, pero ako na ning gisulti nimo para pud makamatngon ka ba nga huli pa nimo ang imong mga pagkuwang niya. Unsa mo ko na iya? Unsa ko na iya akong pagkuwang kaniya? Ha? Relax, relax. Unsa Chill. man? Relax. Inom sa tubig, pi. Aron mahupay ng gibati nimo. Niundang dahil trabaho si Piolo dahil sara. Tingali. Ay, unya. Nakonsensya ka, day. Nga naman konsensya man ko. Naundang ko siya trabaho ka. Tungod ni mo. Yabag siya. Tinuod. Nayabag siya sa iyang gugma ni ma. Lucy, Unya, ay mo mang giburhian. Mao ni samot siya kayabag. Anatan awaron. Undang noong trabaho. gipakonsensya ba ko ni mo, Lucy? No, wa man day, oy. Kanang akong gisulti, base lamang nas kanang panghitabo ba? Kay kadaghanan god, basta tao gani nga madisperado, ilabi na sa gugma. Ala, ay mawagtangan ka na ganas trabaho. Ang uban gani, maghikog. Oh, bogo siya kung maghikog siya. Ala day, Sara? Usban ako ha. Sorry nga nisulti ko nimo ha. Digid ako tuyo nga musamot ang imong kay ubos kang Sara, Piolo. Sabot ko rin siya. Gisulti anti ka. Aron mahuli pa nimo ang imong pagkuwang niya. Unsa lagi akong pagkuwang niya? Ayaw palabi sa imong kabuutan. Unsa? Ipakita nga maginuo ka pero may pagkabastos. Risa. Katawa lang ko na. Mau ba? Alangan ng katawa man ka. Bidas rin. Hindi mo ko makahimo na eh. Piolo. Kanang iya, bugal-bugal lagi na tingali na iya rin ako. Halaoy mo na iyang gisulti, mangguid. Sagrin lang. Manay kong gingon mo. Nga kung ayaw, may maraming dahilan. Kung may gusto, daghan kay katarungan, di ba? Ipakita nga maantigo ka nga magselos. Oh. Kung ingo lang nga na, kinalang ba diay nga maghimo kag butang sarang mubati ko pagsilos? Nya mo na iyang gusto. Kung mao na mo naglahi mig baruganan, Risa. Mo na yun ako naaog maayo. Kung gusto ka nga magkabalik mo ni Sarah, uspa imong lifestyle. Ilabi na sa pag-handle sa inyong relasyon. Aber, ikaw ko no. Pakita unti ka. Uyabda. Nga pakita unti ka nga makiguban ko laing babae. So may batiyon ni mo. Nga mahibaw pa dyan ka nga manuroy mi na naugsin ni. Usay batiyon ni mo. Depende. Say depende. Kung kayang sabton, aw sabton. Pero kung dili, aw sibat. Oh, mo na. Parihas rata, Risa. Bye! Oh, bay. Oh, Kumusta ang opisina? okay raman. Okay problema. Ikaw, ha? Musta unsan ka? Okay ra ka din eh. Okay ra. Okay, Maya. Okay ra gyud ko. Smiling mo kay ka? Huwag ka masag diri sa, ha? Ha? Wa man. Oh, okay ra gyud kayo. Bawo ka. Kalingaw ba ako? Nalingaw ko niya. Ikaw? Kalingaw siya. Istorya. Nya. Bawo ko ba? Yatiman po ko sa pagkaon. Nya, Diba? nag-TikTok pa may TikTok. Oo.
Kanang titiyo niya, tuok-tuok. Lingaw-lingaw. Oo, lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw may TikTok. O niya, Yeah. tumaw ka? Nagkasulti silang Sara ug Risa. Ha? Oo, siya balita. Kuan, dahil areta sa sulong magsulti. Sa kwarto na lang. Dali. Ayo. Tara. Daon sanang gisulti na ko ni mo, di pa ko kapatuon ako. Ging na, tiga nga. Ipakita ang imo pagkalaki. Dili kayo maghubo ka nga tanan, ha? Huwag yun kumisipyat sa gisulti ni mo. Nga babae, gusto sa itong kulamos na yun ba? Unsa mo kawin? Sa kulamos ba? Oh, kulamos yun. Unsa mo kawin? Gusto sa kulamos na yun. Piti na yun. Lalaki ba ka nang maginoo pero medyo bastos? Oh, saman. Mahal mo, Sara? Bliki. Di na lang tingali ko magsalik. Kanamang, hindi lang ko magsamog ng Ruben. Mao na diha. Kung mao na, pangitag lain. Dili kay gubo ni mo imong kinabuhi pinaagi na sige hubog-hubog. Noon sa mo koy. Di ka trabaho ana. Ibe lalim pagitao trabaho kay baho ka na. Kuan magod bay. Ay, bay. Ang tuo mo ko ba? Na may kugma pa si Sara ni mo. Ngano ko tao? Kung nakasaway siya sa imuhang sobra kabuutan, pero sayod ko nga ilawom siyang dughan, doon na pataon siya gipangita nga diha ni mo. May gugma pa siya ni mo. Wa na tingali bay. Wa na kong taon. Kaya kung wala na pang anong, ngita ba siya ni mo? Ha? Oh, ngita ba siya ni mo? Sa ato ba? Mahal ka niya. Kasabot ka? Don't you see that now you're gone and I'm left here? Ay, bay. Ang tuo mo ko ba? Na may kugma pa si Sara ni mo. Ngano ko tao? Kung nakasaway siya sa imuhang sobra kabuutan, pero sayod ko nga ilawom siyang dughan, doon na pataon siya gipangita nga diha ni mo. May gugma pa siya ni mo. Wa na tingali bay. Wa na kong taon. Kaya kung wala na pang anong, ngita ba siya ni mo? Ha? Oh, ngita ba siya ni mo? Sa ato ba? Mahal ka niya. Kasabot ka? Kaha? Ay, sus, dili kay ka, ha? Kaldiro ginado, ha? Klaro kay na nako, ha? Kung wa pa siya magmahal ni mo, nga nung laging nangita ka ni mo? Nangita siya ni mo, ha? Hain ko ka. Katong gisulti ni Risa, mo ito'y tinuod. Katong pagkasulti ang unsa to? Di ka mantigo mo barog, di ka mantigo mo nalipod sa imong gibati o pagbati. Tsako kay nagkalugan, ay. Unsa man ko na pagsabot mo na? Katong ako isulti ni mo. Sa nang nakita ni mo sila nga si Ruben o sana nagkuyog. Imo, matawag kulata sa Ruben? Timangan nga nagsilos ka. Bilib Sara ni mo ato. Kulatahon gid ako. Ay, Kulatahon. huwag niya pasabot atong Sara ta. Di ba ka matigo mo silos? Ipakuita po di mo nga aktual nga pagsilos ba? Tago manoon ka porbida. Wa manoon ka mo santa. Hindi man ko gusto Ay, magpiastos bay. sige sukol kang Sara ato. Ay, unsa imong bation? Nan, kay wa man kay reaksyon, nagpasabot nga, okay ra ka. Oh, manisip yati mo. Og, ang grabe yun, ang sobra ni mong pagkabuutan. Giing na natigana, di ba? Bay, sa ako nagikaingon nimo, dako kog respetos babae. Porbida, magiyo gani kay wa mo ingon Sara ka. Bayot ka, Piolo. Sa? Bayot ka. Noon sa bagay. Eh, usa ko na report sa bawi. Umagma, mo-report ako. No-report og mahaki, sweldo ka ta. Oh, sweldo na nato no para sa miyaging buwan. Oh, dili na maglima ka adlaw taon. Sweldo na. Si Piro nanawag. Hello? Hello, Lisa? Yes, nanawag lagi ka. Unsa oras sa imo off? Off kog 7.
7 p.m. Okay, okay. Napito di ka. Mag-dinner ta. Oh, really? O lagi, dinner ta. Milagro good. PD na mo, PD. Okay, sige. Agyan ka ako, okay? Okay, thank you ha. Sige, bye-bye. Bye. Iya kong dadon. Og dinner. Excited ko. Karon ko kaari diri. Nindot no? Naprin sa dagat. Amo ni lantaw rin sa SRP na yun. Lantaw niya. Okay, lantaw-lantaw lang. Oh, lantaw lang. Pres, sa'yo gusto nimo? Ay, bisag unsa oy. Any kind will do. Unsa inyo, okay ra gid kaayo ko. Okay, okay. Biolo. Gitaw ka na dato nimo Sarah. Ha? Imo untang gidapit si Sarah. Basin malipay to. Uy, ayaw lang eh. Ayaw lang. Basing doon na sila ilakaw ni Ruben. Wala lagi klaro ilang relasyon. Pasag din na lang sila eh. Kita-kita na lang diri. Salamat sa pag-invite ha. Ayaw pa salamat. Kuwang rin eh. Bugtan ini sa imong kaayod rin ako rin. Ato na, tinood na. Ako siyang gisugyo taon niya ba nga. Ayaw na itong queen oy. Anhin na ta sa first runner-up. Buloy. Ay, tabi na ako. Kaning simple kinabuhi lang ito. Di lang taon magpapiktos gugmang yabang ba, di ba no? Ilong buloy eh. Okay ay. Lamas mas nabuhi na rin sa Magkauli pa na silang Sarah uy. Ay, Biolo. Kung tawagan ka na ko si Sarah. Ha? Manangid ko nimo kung okay ka. Kaya nimo? Sugot kita eh siya. Kaya ba nimo? Kaya! Kaya kayo! Ako tawagan ha. Suway ko no. Hala, ang cellphone ni Sarah. Sarah? May nanawag. Coming. Tubag akong si kinsa kining nanawag. Oy, ang akong bash, si Riza. Hello, Riz. Hello, Besh. Ay, ako, Pi. Ha? Asa? Di ako sa Lantaw. Sa SRP ba? Dali tayo. Oh, okay. Sige, muna ko. Sige, thank you. Bye. Bye. Mom, Asa ka? mula ka kumi. Nanawag mo gud akong amiga, si Riza. Adto ko sa Lantaw sa may SRP. Pag-amping. Kinsay kuyog nimo? Sir Robin? Way labot si Robin mi, uy. Ako na. Gamito lang ako kung kotse mi. Katong pikanto mo ay gamita. Yes, mi. Murag tasik siya. Nalipay na lang sab ko nga makita sa akong anak na malipayon. Siguro kang mawari siya? Oh, lagi. Moari lagi siya. Sakto sad. Maapot siya aw maluto ng imong gi-order. Oo. Oo, sige bati. Kublaan ka? Kulbaan ko. Tinuod. Kulbaan ko katingalig. Kita niya na ako. Muulbo niya kas pa. Ay, dili sa tingali, uy. Basin na lang. Ay, obserbahan na to pero dahil sa monitor tawag ako. Asa na siya? Tawag ako no, be. Kung asa na siya kay. Kundukul na siya. Ato ng pantuon si BP Lusunahan. Ato sa akuan ba? Ato siya isurpresa ba, di ba? Sige. Muna itong buhaton. Sige, tawagan ako. Hello, Riz. Asa na ka? Si Titi Marina. Okay. Sige, see you. See you. Bye.
Hello, tita? Wa di si Sarah? Tu ay kilakaw, iho. Tita, tabangi ko nga magseryoso si Sarah sa among relasyon. Mao ba? Mura magunog, dili siya seryoso. Akong pakigsultihan, iho. Oh, thank you, tita. Thank you. Hello, Besh! Hi! Hello! Mao ni mo, Tibol? Ay, daka na kining pagkaon. Ay, kay kuan, may kaupay man ta. Really? Kinsa man? May gabi, may queen. Piolo? Hello, Besh! Hi! Hello! Mao ni mo, Tibol? Ay, daka na kining pagkaon. Ay, kay kuan, may kaupay man ta. Really? Kinsa man? May gabi, may queen. Piolo? Hello, di Sarah! Buloy? Dali oy, lingkod, Besh. Sige na. Kadiyot lang. Giset up ko ninyo. Ako'y namaliog ni Risa nga patawagan ka. Oh, og nga naman ko, no? Gusto na lang ko nga maka-invite ni mo. Sweldo na mo. Ingon si Buloy nga nipalayo ka. Layas lang ka diyot. Ang maulas kibati ba? Og nga naman ko, no? Naunsa ba din ang gibati nimo? Kuan, tungkol sa gugmang giatay. Unsa? Palayo lang ko kay tingalig. Makriminal niya ko ba? Unsa? Unsa yung kriminal? Palayo ko, layas lang ko. Palayo ko kay tingalig. Pabiling ko dito. Tingalig di ko magkapugong, makapatay ko tao. Mapatay na ko sa Rubin. Unsa? Og nga naman ko, no? Silos ko. Pabilib. Honest. Mao ni tinuod eh. Palayo lang taon diya kay tingali taon ka sa taon diya ba? Nga to inyo compound. Liso na kayo maapil mo. Ay, kanang unya na ta mag-istorya ninyo maayo ha. Mga una ta. Mabugnaw gining pagkaon, mga unsa ta? Risa, never expect. Yes, naibaw ko. Pero nanapit man si Piolo, makig-dinner. Then, namalihog siya na ako nga patawagan ka. Please, Besh. Please, ayaw labog ka suko. Giblind ko ninyo da. Sorry. Sorry. My queen. Relax lang. Ngaon na tan, dapit ako. Sorry kayo nga, kining napagang nako ang inyong panahon ni Ruben, ha? Hilom. Eh, susuga ba? Bidang bakal sa taon na susuga, bakal sa. Okay. Yara yung plato, Sarah. Yasay kutsara. Ako na lang. Dili ko pungkol. Silbihan talagod ka. Ibaw ko di ka pungkol. Ayaw idumili nga akong mubungi ngayon sa pagsilbi ni mo, ha? Dako na ba kayo kukutang kabuto ninyo? Hilom, oy. Hay na pasikig atik di Piolo. Okay. Mga unad ta, okay? Gusto yung dessert ha? Kanang dessert mo? Si Besh, si Sarah. Besh, ansay gusto ni mo? Okay na ko. Okay ka, mango juice. Ayaw palabi. Tingaling magpangita ko nimo. Natuk. Di na kailangan na magita ka tungkol kay naaragyod ko. Besh, excuse na ha. Ato sa ko sa washing area ha. Dugat tadi. Sige, excuse us. Eh, ginawa ka? Abay, biyawan na naman niya. Istorya mo. Tanaw man ka. Nga, di ko kapugong. Mando magkasing-kasing na ako nga tanawon ka. Luod. Saan? Corny kayo ka. Bawo ka. Lipay kay kung nakita ti ka. Lipay ka? Ako? Wa. Sarah.
Tuigan ninyo, no? Sabutan lang ko ninyo. Giblind pa ko ninyo. Wa pa magpahibaw nga niya ka. Oh. Kung ibawasad ka nga niya ako, galing siguro, hindi ka maari. Definitely. Dili yun. Ngayon ako, sorry. Ngita mo kukupagi nga makita tayo kapag-usap. And? For what reason? Tungkol kay mahal ka. Shit. Kung mahal pa ko nimo, nananghid unta ka nga mulayas ka. Wala ko makaparang hindi mo tungkol kay basin mo samot nga hinginlan ko nimo. Oh, muna diha. See? Talawan ka manggod. Kinsa may di mo bati katalaw nga nakapati mo kong gismo. Isulti ka nga palayason ko nimo. Og laki pang imo mami, palayason ko. Mao wa ko magdugay. Kung tinuod ka pang nagmahal na ako, andam kang mo barog. Sarah, Gamay lang kayong pagsuway ni mo. O undayon ka. Surrender dayon ka. sakitan lang ko. Ing na hinuon bayot ka. Sama-sama? Ako bayot? Nagluot ka. Nga kuyog ng Robin. Unya, tanawag sini. Man, surrender na dayon ka. Likay lang ko. Muna diha. Panaod God. Di mo nagkakalingon ang kinuna. Pero ikaw, bisag oras lang, pagdili na kumatunan. Di na kamaragan na ako. Ato na kamukuyog sa laing laki. Gisuwayan lang ti ka. Mo ba? Okay. Okay. Karong nga ibaw ko nga gisuwayan lang dahil ko nimo. Pues, mupasar ko siyong pagsuway. Saba niya, uy. Layas-layas, unya. Magpangita day na ako. Nga ikaw, wala ka mangita na ako. Hello? Ako nangita ni mo? Uy, oh shit. Wala ka mangutan ng buloy. Nangutanar ako. Sarah, Gunit-gunit makas akong kamot. mahal ka. Buang ay. Hukawak basta akong kamot. Na yung mga tao, uy. Bahala sila. Huwag sila labot. Naglagot ra ba ko ni mo? Naglagot git ko. Wala nang kalagot ni mo. Unya, naglagot man ko. Diin ka ka. Kisa kay kauban ni mo, no? Doon na kilaing babae? Babae ko taon. Ikaw ra. Kibawaan ganin ako nga. Doon na kilaing uyab. Binggabon giti ka. Unsa? Kinudon gina ako. Pangutaragod ko ni mo, bi. Ari. Umong kuko, lubong sa kumbukto na. Nalubong na yung kuko. Papaaka ko. Mabaga. Murag nagkauli na kit sila. Sapa na pilo. Palayas-layas ka. Nya, nakagusto pa di ay ka. Pahubog-hubog pa. Dili na kuno siya kay naa si Robin. Karon, gunit pa man lagi. Yes! Bida nga tanawa-tanawa. Murag kauli na sila no. Pwede si Tito na ay pilit pas pumi. Kita ray gihimong buang. Oh, Risa. Padili-dili pa. Unya, magkabalik ka di ay. Kay rang lumsas dagat. Oh, nako! Chip in mo. Halang kayo. Ay, nagdugang puro mong sili ba? Wa may buot yung sili ay. Di man na lang Dugang mong sili. Ay nga ako dong halang na. Hang kayo. Ha? Ako kainit. Ako kainit. Dong, huwag tugnawon ka, tao garamay. Sa? Huwag tugnawon ka, tao garamay. Magdagkot na kukuhan kayo. Ayaw, gamay among idagkot. Ha? Ngay among kaya idagkot. Record ra ba ko? Ha? Wala yung kabalot. Ito dong? Ang suklian ni Kuwins, G's 25. No.
Kero. Bisa? Yan. Nah, ayo kay bukat sila bulsa lo. Kajud lang ko niyan abri. Bukat kay sa bulsa daw. Robo mga na kung sa to, way dahilan. Na di ay 100 isa ka buok. Na ay sa manay ay. Okay ra, Jis 25 man. Gamay ra. Ano ay paki ay sa iyo. Pila ka balot? Daha lagi mo og kwarta. Ay na kay namayot na. Kadaog mo og scatter. Ko naka-scatter mo ko. Sana all. Straight lagi. Ako ay Wala pa na sa bata. Kita kasi mong mama no, balot ka. Yan sa inyo. Sabay na. si Dade So, no. kay warang hatag, hatag. Si Dade no ning ano. Aliyay. Lako din. Namayot mo ba? Mayo. Yo. Jan Polpon hunong. Namayot na ba yun? Ay dong, nagsiyo lang matong. Lagi na, lagi. Bukbang. Balikan ka na. So ayan guys, nadunggan ninyo no ang drama nga sa tanang bakak ikaw ang sinod. Ako pamati guys kay busy gyud ang linya no. Importante na upload na to guys. Tung paningkamutan no maka-upload po taon niya para sa ikaw na promise kay daghan na ra ba ang nag-request ana. Asa ko no ang sumpay. Kung paningkamutan guys, kung di ta ma-busy kayo ka. Busy ang linya. So naapay sukli 400. 5, 6, 7. Ang babay pang hinawa ni daw. Kadaog di mag-scatter. Oh. Siyempre nya. Gay ko link. Kasi ay kas up na ay kasi na ko gay na ba? Oh, ito. Wala. 100. Ay ko 100. Daw. Ako no need na mag-cash Kon kay kang ay cash. kay bako narilisan jud mo sa arawan. Put yang mami. 1K ang sulod. Datingan lang yang mami ya. 1,000 na. Nawa kita lang bigas tulog niya. So ayan guys, that's all for today. Until next time, say you.